Hi guys, manong hapon itong tanan. Agang mata. Ay nga ni mani sukad do kadlaw na galabad sige galabad ang gaantos ra na giantos ra na. Ani ra pud pikas. Bawon sa ni karon magpakpak ko kitli. Kita man ni nag 8 o'clock. Naman sa kanyang uba. Grabe di kang antos na ni. Danay mong pan violet ha. Baka matug, bisagin saan, di ka matug. Anong nilami, kaya di na presko. Sila sinagilak. Kaya ugma ako ng meeting. Huwag ko na siya maunor. Maitat ba ko na ko? Naging hindi man ko maitat. Bawi ra sunod. Hindi naman sila dyan maunod kay daghan naman sila. Sige pag-absin. Gutom ka, be? Are you done? Wala mo gikaon. Be, can you get a spoon, be? Hatag po sa pala yung gelis, ha? Gamay. Okay, sige sa. Stocking. Yan. Nabay ko an? What's your happening? Ay, nabay tomato sauce? Wa lagi, mo bitong kuan. Tsaka umada pagbiling ka na. Nabay tomato sauce. Halagalinta ng isa ko utal. Ay, panalahan. Siyempre, kung may kon, kaya pagbiling yan. Alis pa na ako ng water resistant. Hindi na, isa na ipamasahe ugma.
Ha? Makaigo pa ng sinsiyo diha. Magterapi man ni ugma siya. Dalaw, makaigo ka na po. Sinsiyo. At ka na bang tinagpiso? Ha? Tinagpiso, di na makaigo pala tubig. Gay na naman ate nga ay madang at ugma. Bilat siya yung ina. Hapon parang tumuuli. Isa rin mapalit. Kung ano, 20 dito. Kung ano, ika ng imong inahan, Violet. Magida bugas. Ha? Magida siya bugas. Kay? Ay, pila to, di ba? Gyud napalit to sa ating bugas. Pila to kabuok tulo. Bato duha. Tulo. Ang dili ana lagi namot. Ano ba siya? Ikaw ba tayo tigbutang? Harang na abrihan na to kay usa pa man. Tiko. Ano diha? Wow, eh. Si ate naka-abri ba ka nga? Hindi, ako na magtulo eh. Ah. Ay, pikas ba? O baka gida akong ate. Wow, uy. Ang ang dyan. Wow, nakakadiha di ko to. Kain siya. Luto sa mga ungo. Jaon na nato. Order sa ate. Will you eat your bread? Okay. Narot na yung bread. Wakwak yung kabayulit. Bisong ipaid-paod sa mong kilid, di ka matog. Di ba? Simot, gisimot pa diri sa ang tiil. Sobrang bisong ba yung tiil. Kapag kan balingkuranan. Hindi nabig ba to? Huwag mo ito kasi pa diri simot pa dyan tiil. Nikam ko ang gari? Nami nagibugnaw. Palit ko by Jessic. Ini matabang. Ay, ginoo ko. Bugnaw sa nina credit. Ilan ring apple. Wag isa. Violet! Wow, ako ka-vlog hapon guys kay follow up check up si Violet. Dang result sa dang ihi. Okay raman way UTI.
Grabe lagi pamaol na pinagang gahapon. Ginsikan mo kitang doon ka bukbuktan. Grabe yung bata dito atong kasigana. Sa inom na BGC ko di mawag labad ang kahapon na ni. Ingani po ko basta madto ko ospital. Magkuan ko masakit. Labad ang kanta guys. Ang tamis. Kapang gipabog niyo ang pipilino. Giniling. Gulay na may giniling.